Sukat pa sa sinagdanan, ikaw gayon ang tinatano. Sa panahon na kami masakit sa ngalan mo, tungkol mong mga paghahanap ko, sumala sa mga saan mo. Sukat pa sa sinagdanan, ikaw gayon ang tinatano. Mabungahong kahaponon mga igsoon, ibalik na jud kog live. Musapit sa ngalan mo, sumala sa mga saan mo, nagtinutano ka sa mga pulong mo, mga saan mo. Mga igsoon, mag-share na ta. Ako sa diri, ako sang i-share ang ato ang live, no? Sa akong personal account before ta magpadayon igsoon. No, niya sa ta shout out ako sa i-share igsoon sa akong personal account. Kamu sa diha. Kumusta day tanan? Praise God, salamat sa Ginoo sa laing higayon ngayang gihatag igsoon nga mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Taliwala sa kapisi sa kadaghag mga appointment, no? Actually na nagtrabaho diri sa balay. Ari ba kay naman may pa extension himaya sa Ginoo na magoy mga grasya gikan sa Ginoo sumo na nga. Medyo busy pero nangita jud kog pamaagi igsoon nga maka-live ta. Ikan pasan mi ng lakaw kay nami gi importante nga gilakaw materials, no? So mao na nga wala ko kalugar og live ganina ang buntag gabi wala sad kay gikan man pukugon ko di gahapon dito ko prisuhan, no, ari sa among dapit sa next town sa Tubigon Police Station nya. Singot ko gayo ba hing banat-banat ko dito mao tong medyo stress ko pag uli kay dugay po minauli nagabian mi mao to nga na po may bisita nga pastor igsoon mao to nga wala na lang ko nag-live so karon igsoon nakahat naman ko higayon ako ning gi-grab nga opportunity para maghisgota amen sa pulong sa Ginoo atong isguta ng kamaayo sa Ginoo yang milagro ang mensahe sa paglaom mensahe nga maghatag na tugiya mga igsoon nga dili ta malipat sa kaway. Mensahe aron tudluan ta unsay angay natong buhaton or malipay natong Ginoo. Amen. So again, ako sa ning i-share igsoon before ta mag-shout out. Kamu sa diha? You can start right now. Pwede na mo mag-type at followers, at highlights, at everyone, or you can always mention your friends and loved ones here in the comment section mga igsoon para ma-bless sila, para makadungog sa sila. Kabalo na ba yan mo igsoon, no? Na ako'y mga pipila ka mga testimonies, diba na ako ikalit og post dire, screenshot na ako mga pipila ka mga testimonies sa mga daghang na bless, no, mga kinabuhi nga nabag-usukad na abot sila ani nga page igsoon. So mo na nga para ma-bless po ang uban ninyong mga higala igsoon, pwede ninyo sila i-mention, pwede ninyo sila i-invite ani nga page to follow our page igsoon. Amen. Who knows? Usa sa imong higala nag-need ani nga mensahe igsoon. As what I have said igsoon, ang tinuod nga gugma concern ta sa kaluwasan nila, sa ilang spiritual life, dili lang sa material nga butang sa kwarta. Okay man ang mo suporta ta regarding financial, mo suporta ta tanan pero ari sa spiritual igsoon nindot igsoon nga ato silang suportahan pinaagi sa
pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ato silang i-lead sa tiilan sa Ginoo. Amen. So again, mag-share sa ko igsoon kamo sa diha. Let's go for the glory of God. Hallelujah. So maminaw sa ta. Praise God. Salamat sa Ginoo igsoon. Nahimog suko ning kalibutan uban sa dakong katuyuan inigsudong ko sa Shout out 75 viewers this time. mga bulanlog gabi tuunan imong ipahimutan. So anyway, done sharing mga igsoon. Nakashare na ko kamo sa diha. So let's start. Shout out Sir Ruji Abergudsado from Davao, watching this time. A good friend of mine, police officer. Unsay title lang nga song pastor, hangtod may kinabuhi karon? Pastor, request dalong paran katong gikanta sa imong anak. Nya ha, murag na tanaw na ko, Brad. Murag wala diri, Brad. Aw naa man siguro pero. Wait, sa Brad. Kung next time lang, Brad, kay akong pangitaon. Daghan magugkanta rin. Okay? Alright, again, so na shout out Brother Kenneth o Elisa Basilio, one of our subscriber. Og Brad Jojo. Brad, thank you for watching. Salamat kayo. God bless. May hapon sa Brad. Watching from San Fernando, Pampanga, Sister Celia Miguel. Thank you, sister. Shout out from Riyadh, Sister Giselle Mabong. God bless you, Pat. Okay. Brother, tagain niya ko address na ko, Brad. EPM lang ko, Brad. Okay. So, again, pasensya na mo ganin ang buntag. Medyo busy me with my wife. No, namigi lakaw igsoon. Nag-drive ko niya, mao na nga. Wako kahigayon ganang buntag. And last night, wala sad ko ka live, no? Kay medyo ning ikapoy ko gamay ba kay init kayong panahon, di ba? Nya biyahe, gikan ko nagwali sa prisuhan, no? So anyway, shout outs tanang mga unas tanan ato ang mga subscribers. Thank you so much sa inyong pag-subscribe. Nasa 10 new subscribers, thank you so much. And salamat sa mga followers, mga new followers. Welcome kay mo diri mga igsoon. Brad, long live sa perminte uban sa grasya sa Ginoo. Brad Corn Carnuso. Long live, brother. Ako na padala is kadiyot sa mga brada. Ako lang i-message sa Brad. Maglibo, di mo ko ka-search mo, Brad. Tungod ng in-insect ni mo, i-message lang ko, Brad. Niya, replyan ti ka. Okay? Okay, kuha mo mo, Arabic ba? Di ko ka, kuhan. May hapon, Pastor, God bless. May hapon tanan mga igsoon. May hapon sa Sir, Brad. Again, no, thank you sa mga followers nato, new followers, subscribers. Ang uban, nag-send og stars. Thank you kay wa mo ka na ngayon, nakabalo na mo, no? Unya, shout out na ko tanang mga followers na to. Naabot na tayo igsoon. Ako mag-expect. Ani, gahapon pa lang. Gabi nagpasalamat ko kay naabot na 130,000 followers. And then early this morning after ko nagpray, nag-open ko sa Facebook igsoon, 131,000 naman ta. No, so mao na nga akong gidayeg ang Ginoo tanan igsoon. Salamat sa no mga higala, mga igsoon nga inyong gi-invite inyong friends to follow our page, no. Salamat sad kayo nya. Again, shout out 131,000 followers. Mabungahong Kristohanon. Mao ni akong gingon-ingon igsoon nga dili basta-basta mag-viral. Dili basta-basta igsoon mo daghan ang followers, viewers sa basta pang Ginoo. But praise God kay giubanan ta sa Ginoo, no. Salamat sa anointing ni Lord, yang dihog, yang gahom, yang presensya.
Kay ingani wa ko mag-expect igsoon nga ingani bitaw nga daghan ang ni follow na to. Ingani ta, ing daghan namin to kalit nun. But mao lagi daghan sa bashers na to, no. Pero malingaw ko akong replyan. Kung replyan ba kay malingaw sad ko mo reply pero wala ra gud na ako. Ako ring replyan ba, wa sad ko nasuko. Ako ganahan po ko akong i-correct unya nga na kay grabe mo ang uban nga mga bashers murag i-down bitaw tag maayo. O sad kaila na to ba, mao na nga. Pero kung mag-send na ko ato ang mga namon ko yung mga picture i-send nila. Di na mo reply, mahadlok man noon. So akong nabantayan nga naay mga bashers nga mga drug addict, no? Nya every time nga akong i-post tong katong mga time nga kauban mis mga pulis, wa man sila kay bawgon nga lecturer sa gus mga pulis. Wa sila kay bawo nga uban-uban gus mga kapulisan. O nya grasya sa Ginoo gi-awardan ko nila, no. Ibasa ko nila ba. Nya makaibalo sila murag mauwaw. Mao na no nga akong gipasalamatan ang Ginoo sa mga bashers kay sila pod ang nakapamotivate nako kay abi nga Mixon mao ni tungod nila na fail nako nga effective gud ang atong ministry. Amen, fruitful good kay as what I have said, iksong gibalik-balik na nako ni. One of a sign or ilhanan timailhan igsoon nga hango sa kakahoy na munga batuon. Daghang kay namato no to, di ba? But sa akong na obserbaran igsoon, more bashers, more followers. Then I remember Jesus before. Grabe ang mga followers niya. Pero biklon siya kanunay. Di ba? Ang uban pod kanang mga bashers ni Jesus before kanang mga swito kuno Biblia pero way agi ra ba? O parang kalang, no? Ang mga bashers ni Jesus before igsoon, mga Parisiyo, mga Sadusiyo, mga Eskriba, mga swito sa kasuguan ni Moises, mga balaod. In other words, sa panahon karon swito og Biblia. No, katong mga Parisiyo way agi. Wa kada bisag usa ka kalag, di man sila panalangin, kapandulan man ilang kinabuhi. The same as right now. Daghan ni bash na to. Pangutana. Nakadaka sila usalan ka adik-adik, kriminal, lastilan sa Ginoo. Mao na ay problema, no? So, daghan ba yang uban mga tagaan patag bersikulo nga muram tagihimong kuan bitaw nga murag idaon ta ba nga siguro sila mga Bible scholar pero yes, Bible scholar pero how about the fruits? Bible scholar but how about the result of your ministry? Na ba yung mga nabag-o nga kinabuhi nga gigamit kas Ginoo na? Di ba? Di man ay panghambog igsoon. Pero mao na dai ingon ni Jesus sa bunga makita. Daghang tiguali karon nga wali ra kutob. No? Mao na mga igsoon nga ang katong mga Parisiyo sa una naka-remember ko, sige silang daot ni Jesus. Biklo nila sa Jesus, bikton og mga debate ba. Pero nasuya sila kay ngano man di man gud nila mahimo ang gibuhat ni Jesus. No? Yes, Jesus dako kay agi na signs, wonders and miracles sa iyang ministry. Diyan katong mga magtutudlo sa balaod, wa may agi, di tuhan. Mga hipokrito man to, mga tigpakaraning non, the same as today. Daghang nagbas na to igsoon nga labi na uban kaila ko. Kaingon ko, Lord, salamat, pasaylo Wa sila kabalo. Unsay nahitabo silang kinabuhi. Shout out Pastor watching from Noknokan, Talibon, Bohol, Brother Mark Villaber Lopez. Okay. Bye, Kapuya. PM ko, Brad. So, shout out dahil sa akong mga brad, ano? Long live kanunay, Brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Dagang siksaway na ko, Brad. Kaya nga ko nung magkuang-kuang kung ako magbuot sila. Nga usama ko sinigiya sa mga brad na ko. Nga nastiilan sa Ginoo. Daghan ng mga gibag-o nga kinabuhi sad sa mga brad na ko. Ako sad ang gigamit ni Lord. Pasagdi lang yung mga basher, Pastor. Hadlok na sila mabutan. Thank you, Brad. J.K. Zomen. Pero, daghan kay mga mudipinsa. Salamat dahil kayo, no? Itong mga followers diha nga mudipinsa, no? Isog sad kayo ba, no? Salamat mga isog ba. Nindot man sad na rumulot taong kamaturan. Anyway, nag-shout out akong amigong pastor, si Pastor Renz Butch. Okay. Anyway, again, no, akong giremay, no, this coming May 12 sa Buena Vista, Bohol. I will be there. Onya, nai crusade and concert together with Simbang Bisaya from Dumaguete. Unya, na ako sa 12 Bigson sa May 12 sa gabi. So ako daw ang speaker na nga time. Unya, sa May 11 na ay
mentoring or workshop ba, seminar, something like that. Nga ang nag-host is kanang Simbang Bisaya. Anointed na sila nga worship team. No, so akong gi-invite tanan, labi na mga brad na ko da nga nas kilid-kilid, mga lunglib kay nga nas Inabanga, Hitape, Buena Vista, kita ta dito mga igsoon. No? Daghang kay mga brad na to, mga brad na yung mga kita da. Gusto mga kita na ko, no, makig-meet sila sa Cebu. No? Pero daghan pa kay mga wa na ko na meet diri sa Bohol. So kita ta ninyo mga brad, magdaig tas Ginoo, di ba? Kung unsa ta ka excited anang mga disco, unsa mga kalingawan, no? Ato sang taga higayon ning ingani, no? Kay para manis kamayan sige no mag-worship ta, mag-awit tag mga pagdaig sa Ginoo, no? Na may banda na, no? Unya mo share sad ko na sa pulong sa Ginoo igsoon. Atong tagag higayon ng Ginoo. Again, watch out. Buena Vista, Bohol. Ang venue is Buena Vista Cultural Center. That will be on May 11 and 12. Let's go. Kanos sa Jinsan, Brad. Taga Jinsan ka, Brad? Wala. Hindi ka, December, Brad, mula kong Jinsan. Every year na giplanuhan may namo sa akong asawa kay naman dia sa Jinsan, Brad, ang family sa akong wife na diha sa Buayan. Pag naaka na, Brad, kita ta this coming December. Okay? Praise God. Sakto ka, Brad Cram. Sakto, Brad Cram. Thank you. Thank you, Brad. God bless. Anyway, shout out 173 viewers. Happy na tayo mag 200. Anyway, balik ta. Shout out na ko, no? Tanang mga Brad na ko in different chapter. Alabil ka. Sige ko, anak de, Brad. No? Kita na po hon. Okay. Shout out na ko ang Sia, Skeptron and Arms, mga Brad na ko. Isaac International Skeptron. Sakto ba ko? Skeptron International and different chapters and council in different countries. Okay? I-shout out na ko tanang mga GS and Vice GS. Okay? Greetings from Roalpa, Clarin, Bohol chapter. Okay? Kanya, this time akong i-shout out ng mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent resident diha, ng mga higala na to ng mga Pilipino. And then, shout out na ko ang tanang mga piniriso as always. Labi na gahapon dito ko sa Tubigon Police Station. Thank you di kay sa ilang hepe dito, no? Kalimot, magos nga, no? O sa akong classmate dito, si kauban ako sa akong classmate before sa Mater Day nga may unang ning sugat na ako dito, si Sir Ramil Duyag. O nga akong classmate last time nga kauban na mo sa testes during my criminology days, si Brad, si Kosap, no? Dito mi gahapon niya. Dito ko sa prisuhan gapon, nagsulor ako, ikson kita mo sa live na ako, nagitar ko kay busy man ang uban, ako ang gitarista, worship team, klase, so akong giangkon tanan. Salamat sa Ginoo sa kalampusan. And then akong gi-shoutout karon tanang piniriso sa linlaing prisuhan, no? Base sa nagpa-shoutout nako, shoutout daw Talisay City Jail, Cebu City Jail, of course, na yung mga brad na ko diya nga nagdaghan kayo. Toledo City Jail and bahay ni Kuya, shout out Brad Aris. Si Brad Ren sa 999 akong gi-shout out diha. At least makakita pa ko niya pohon kay makasud man ko sa Cebu City Jail. Pero at least before siya nasulod sa dako nga prisuhan, nakabilin kog prayer niya. No? Niya ako sa tong gigakos siya nalay silda, pero at least ba, no? There's power in prayer man mga igsoon. Dili ta pwede mo tuldok sa tao kay ang Ginoo once malapatay kinabuhi. Naagi na ipaglaom. Amen. And then, again, shout out na lang mga piniriso, BGMPs, in different BGMPs dahil tanang mga piniriso, no? Inmates, and tanang mga jail officer. Ako sang shout out akong best friend before, during my criminology days, si Aga Origenes, nga naa siya jail officer, nga naa sa Ubay, nga prisuhan, Bohol. Okay? Iya kong gi-invite nga mong bisita dito, layo-layo, magiging po ba? And shout out na ko tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines nga nag-message na ko
nga naa daw sila sa kampo magtanaw nila, okay? And shout out of course sa mga security guard, no? Na po yung mga pipila, mga dagan-dagan po na sila mag-message nako. Mga security guard ang uban magpa-advise, magpaampo. Okay, shout out tanang mga security guard Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, ato ang mga kapulisan, Campus Menia, Cebu, shout out. Tagbilaran City, Barracks, no, shout out. O again, salamat kayo sa award nga inyo ang gipasilungog sa inyong ubos nga lagad. Wasad ko mag-expect. And shout out na ako tanang mga PCR dito sa Bohol. Tanang mga kailan akong kapulisan in different station. O of course, ang mga hepe nga kailan ako. Ang mga amigo na ko mga kapulisan, daghan man kayo mo, sobra gyud mo 200. Dili lang muna ako nganlan kay madugay ta. So mga hepe, gamay raman, sila lang ako nganlan, no? Unas tanan among chief dire. Chief of Police here in Clarin Police Station, Police Captain Sir Eliasar Milumida. Police Captain Albert Sator, akong brad sa SEAS, Captain in Arms nga nadyo'y baruganan. Bagsik, isog, wadyo ni ikadlukan. Dool sad sa akong lugan. Chief, shout out there, no? Police Captain Albert Sator, shout out sa nako akong higala. Police Captain Jasper Reyes, akong classmate nga iya akong invite this week to. Oh no, yes. Last week nanawag siya nako kay himuon daw ko niyang speaker sa Drug Symposium this coming May 20. Okay, May 20. And shout out nako si Police Captain Sir Renan Romulo, Police Captain Brad Arms, no, Sir Meloria, Major Ray Olar, shout out, hepe sa Aluon Police Station, si katong hepe sa Kalapi, Major Daculio, ang sa hepe sa Tubigon day nakalimot ko, singahan na to, gahapon pa man gud gipaila-ila nako. Sorry kay no, pero major siya. Okay? So nahuman na tag shout out, no? Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong pagtanaw ug maayong pagpaminaw. Before we pray, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. And as always, you can always type at followers at highlights at everyone. And shout out from Japan. Uy, di man ako ni mabasa kay hinamay-hinap pon. Rose Onias. Okay. One of our subscriber. Elijah Biligas. Igsoong Elijah Biligas. Salamat, nakaabot dito sa live mo, Pastor. Way, sa payan, himaya sa Ginoo. From Malipayong, Kristohanon. Ako gini siyang gifalo kay ingon siya, Pastor. Okay, maayong udto. May udto sa brother. God bless you more and more. Nakas akong prayer. Okay? And, tanan day nga mga dulduol di sa mua, no? Dulduol ka rin man na mo, ano? Ako day mong invited day mga igsoon this coming Sunday, church anniversary. Okay? So, kaning atuang simbahan rin igsoon. Basta mga dagkong event, mga Thanksgiving anniversary. Naagid ning mga dagkong kadagkuan nga duols kung dughan dire, naa na atong mayor. Naa diri dagha mga kapulisan, nampoy mga kapulisan magsimba dire. Pero naagid na sila na mga kagawad sa lungsod, no? So, everyone is invited. Asa nyo, Pastor? Tangaran, Clarin, Bohol. Daghan maning ari diri nga lagyo kayong dapit, no? Unya, ngutan na sila og unsa daw ang singana na mga signage ba or landmark. Ako na sila gignan nga ingna lang nga Pastor James ilado na. Ilado kayo sa gasa sa gari pa sa may sentro, ilado man tayo sa gasa kay ang nakailado na ko igsoon tungod kay ilado jud ko nga adik-adik sa mong lugar. Adik-adik badlungon na maligiyag syabo nya nabag-o ba nahimong pastor mao na nga ing samot ko kay ilado. No? Mao na nga tungod sa Ginoo na ilado ko. Tungod sa akong gi-share ang pulong sa Ginoo akong gipadayag jud ba. Baga kay kung naong bisarasa ko maabot igsoon diha sa ko na ilado. No, nailado ang Ginoo tungod sa nako. Mao nang nailhan ko nila katong adik sa una nga nahimong pastor ana na. No, so sayon ra ko nyo pangitaon igsoon. Okay? So let's pray. Hallelujah, praise God. Pasensya na dayno nga sige kog yaw-yaw diri ba nya dili na ko mabasa na inyong mga kuan kay daghan kay good, no? So anyway, let's pray. Hallelujah.
Father God, thank you so much, Lord, for another great privilege that you've given to us this afternoon. Despite of our busy day, busy schedule, Lord God, still, you gave us another blessed opportunity para mamalandong mi sa imong pulong. Og this time, Lord God, sa dili pa mi magpadayon, unas tanan, Ginoo, susiha mong kasing-kasing, Ginoo. Limpyuhi mi, hinlui mi, Ginoo. Kung na may mga butang sa mong sulod karon nga wala mi makabantay, wala ka nalipay, pasaylua mi. Make us worthy, deserving, nga maminaw, mamati, mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Ug samtang padayon kami sa unahan, Lord God, as we proceed, tagai mi kasing-kasing mapainubsanon, willing mudawat og correction, open for correction, unya, of course, willing sad musunod nimo, Ginoo. Musunod sa imong mga pulong. And tagai mi kaalam nga langit nun, Ginoo. And sayod kami, dili na mo masabtan, matugkad ang imong pulong gamit sa tawhanon na mong kaalam. So this time we pray heavenly wisdom, peace of mind, nga walaing ma-focus ug masentro ikaw lamang, Ginoo. Tungod kay ikaw lamang ang bugtong gipataas namo nining takna. Walay relihiyon maisa. Walay simbahan, walay pundok, walay tao, walay pastor. It's all about Jesus Christ. Tungod kay ikaw lamang naghatag sa imong kinabuhi alang sa among kaluwasan, imong gisakripisyo ang imong kinabuhi para kanamo. So Lord God, you alone will be glorified this time. And I pray to all of the viewers right now, Lord God, kutob sa makakitaan ni Ginoo. Kutob sa maabtan ani makadungog, makapamati bisan pa ang mag-replay unya, Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong hikap, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo samtang mamati sila sa imong pulong, Ginoo. And let your Holy Spirit, Lord God, makigstorya sa matag usa kanamo. Lord, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan, Ginoo. Let your will be done. This is our prayer. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Praise God. So, ganam na siya kasama. This time, we have 184 viewers. Ito lang. Nanawag ka na ko. Istorya ka. Okay. So, abante, our topic for this afternoon is about in everything we do, tanan na itong pagbuhaton or whatever we do, igsoon, mas maayo gud igsoon nga buhaton na to ang tanan para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Aron na reward ba, no? So, ikaw, bisaw man. Lingi na ko diri lang. Lingi ko, no? Oo. Kung asawa na nga, mga igsoon, ang pinakagwapa nga babae sa kong kinabuhi. Okay? So, again, ang ato ang topic karon, ang ato yung punto karon, igsoon, is kanabitawng sa tanan na itong pagabuhaton, para asa man na siya, no? Kinsa may inspiration na to, or kinsa may nakapamotivate na to, or unsa ang hinungdan nga nung ato nang gibuhat, igsoon, no? So mo na atong topic karon, no? Nga unsay angay natong buhaton para ang atong effort, ang atong gibuhat, igsoon, dili masayang kung dili naay reward, naay ganti. So unsa atong buhaton? Okay? Praise God. So mag-atras tagamay mga igsoon na isamaw na magod. Praise God. Hallelujah. Okay? So again, atong topic igsoon for this afternoon, unsa ang angay natong buhaton? Paminaw mo, aron ang atong effort, ang atong gibuhat, na ay ganti. Madawat na to, nagikan sa Ginoo. Okay? So ato ang pamalandungan karon ang sinulat ni Apostle Paul. Daghan na kay ningingon ako, mga Kristohanon or mga lagad sa Ginoo nga, Pastor, mura makag si Pablo o kaagi. Ngano ka? So ako dyan ang gipakli, gimaster na ang kaagi ni Pablo. Saint Paul ba? Ako nakita nga, mura po. Salbahe sa una, nga gibagos Ginoo. Bitaw. Salamat sa Ginoo ng tanan. So nga to ang isgutan karon igsoon, gisulat ni siya ni Apostle Paul ngadto sa taga Corinto. Ningon siya diri. Ingon siya diri mga igsoon sa 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 31.
So mao ni akong i-share niyo igsoon ang sekreto. Sekreto para nga atong himuon na ay pinasahi nga ganti gikan sa Ginoo. Sekreto igsoon aron nga atong kahago na ay resulta na ipabor sa Ginoo. Sekreto igsoon aron ang atong tanang pagabuhaton ubanan sa Ginoo. Okay, mao ni. 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 31. Matod pa ni Apostol Pablo, ingon siya diri, busa kon mukaon kamo, o muinom, o magbuhat og bisag unsa, anything. Okay? Buhata ang tanan. Again, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Again, akong balikon igsoon. 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 31 nagaingon ang pulong sa Ginoo nga sinulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kon mukaon kamo, o muinom, o magbuhat og bisag unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, niining kabuntagon mga igso, kahaponon di ay, ang taknas kahaponon. Nagaingon diri mga igsoon, gipahinumduman ta sa maning kuan na ni nga namay. Wait, okay. Gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo nga sinulat ni Apostol Paul ngadto sa taga Corinto nga. Gipahinumduman ta ba? Gi-remind ta nga kita, of course kita mga tao na kita buhaton everyday. Natay mga plano, natay mga responsibility, ang uban ay negosyo, ay trabaho, ang uban ay eskwela, basta everyday. Wala man siguro galingkod-lingkod ra or nagunsa, basta na in everything we do igsoon every day. Okay? Or even every minutes, every hours igsoon. Gi-remind ta ni Paul. No? Grabe. Kung moinuman mo, mukaon mo inom, di ba? Or bisag unsa inyong buhaton. Anything, whatever you do it for the glory of God. Buhata ang tanan para pagpasidungog sa Ginoo. Amen. Ingana ba tayo igsoon? Ingana ba tayo na everything we do unsa atong gibuhat? No? Ato ba nang gibuhat, nagtrabaho ta, nagnegosyo ta, nag-eskwela ta, tanan in everything we do. Ato ba nang gibuhat para mapasidunggan ng Ginoo? Igsoon kay mao nay sugo sa balaang kasulatan. Amen. Kay ang uban moingon nga ako ning gibuhat para sa kong pamilya. Yes, para sa pamilya way problema na, pero mas maayo gid igsoon. Unas tanan, imo nang gibuhat para ni Lord. Amen. Okay? Para ni Lord. Kay nganoon mga igsoon, na ako i-share ninyo, kung imo nang buhaton para sa Ginoo nay pinasahi nga reward, unya na nako i-share, no? So, tagaan ta may example. Parehaning ako Parehaning ako ano? Ako sige kog live, sige kog post sa Facebook, social media. Sige kog himo og mga rhyme usay mag-rap na lang ko, mura na kog magkanta sa akong rhyme igsoon. So ako ning gibuhat para sa kay mayaan sa Ginoo. Dili para sa tao igsoon. Kay kung ako pa ning gihimo para sa tao ning undang nako sa una pa. Kay sa una sa bag-o pa ni igsoon, gamay pa viewers nako. Kapoy kayo para sa tao, pero kung imong buhaton ang mga butang para sa kaymayaan sa Ginoo, bisag wala pa'y ma-please, ma-impress nimo, di ka mo undang. Ngano man, kay imong nang gibuhat para sa Ginoo, wa man na gibuhat para sa tao. Amen? Ano na siya igso, no? Kay kung imong gibuhat para sa tao, wa jud na reward, way ganti gikan sa Ginoo niya, di punta paboran sa Ginoo. Pareha ni igsoon, pareha ni atong gibuhat karon, no? Palihog ra ko labi. Idawon palihog bi. Kay murag excuse me sa mga igsona. Try daw kana. Okay, thank you. Okay na. No? Again igsoon. Pareha ni karon sa ako lang, no? Pareha na ko igsoon. Ako ni siyang gibuhat para sa kaymayaan sa Ginoo niya. Ako nakita nga akong effort na ay bunga. Kabantay mo. Why? Because my motive and my intention is to glorify the Lord. Dili para sa tao. Ang uban, mingon. Pangkuan raman na iya, daghang kumadunggan, pang viewers niya. Kuan raman ang ka-Pastor James, kanang pang marumasikat siya, ma-famous niya. Nana siya madawat income. Ay, mugtuo na, pangwarta, no? So, mauna isultis kadaghanan.
Pero wako na minaw na, nagkatawar ako. Kay nga naman, nakita na akong resulta ang bunga nga na mga kinabuhi nga nabag-o nga ni Dool sa Ginoo. Ug nahitabo na siya kay gitabangan ko sa Ginoo. Tungod kay ako ning gibuhat para sa Ginoo. Para sa kay mayaan sa Ginoo, dili para masikat sa mga tao, just to impress the crowd or to please the people, but to glorify the Lord. Mao na hinungdan nga naay resulta. In other words, mga igsoon, kung ang atong tanang gibuhat everyday, nagtrabaho ka, nagnegosyo, tanan nimong mga racket everyday. No? Unsa man imong mga gihatagan sa imong effort, kung ang imong imo nang gibuhat tanan igsoon para sa kay mayaan sa Ginoo, di jud makawang ang imong singot. Di makawang imong kahago. Dili makawang igsoon ang imong pagpaningkamot. Dili makawang imong pagtukaw, wa kay tulog igsoon sayo mo mata, dugay matulog. Kay ngano man, kay kanang imong gibuhat para mas kamayaan sa Ginoo. Kay once ang imong gibuhat igsoon para sa kamayaan sa Ginoo, sigurado nga ubanan sa Ginoo, paboran sa Ginoo ang imong gibuhat. Tanang lihok buhat sa imong kamot igsoon panalanginan sa Ginoo. Naipabor. Amen? Naipabor sa Ginoo igsoon. Naay promotion. Why? Because what you did, what you do it. You did it for the glory of God. Ingana rin, Pastor, ingana na. Okay. Tagaan ta mo, reference lain. Ingon dre. Nag-ingon dre ang balang kasulatan igsoon. Nakoy kuan dre, follow-up verse ani makita sa Dara. Kolosas, Pablo gyud ni. Ingon sa si Paul igsoon sa Kolosas 3:23 hangtod sa 24 tanawa. Once ang atong buhaton aton ning gibuhat para sa kamayaan sa Ginoo na ay reward like this tanawa. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 24 hangtod bersikulo 23 hangtod sa 24. Unsa man na pastor tanawa? Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing heartily. Okay? Sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo, for the glory of God gyapon, para sa kamayaan sa Ginoo. Ug dili di alang sa mga tao. Kay 24 nasayra ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawan kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nato ug atong gialagaran. Okay? Nay word diri, gantihan kamo sa Ginoo. Okay? Kung atong buhaton ang tanan igsoon, unsa man inyong gikabisyan everyday na magitay gibuhat. Tanan atong gibuhat kada adlaw, aton ning buhaton nga atong giuban ang Ginoo. No? Ato ni siyang gibuhat igsoon para maymaya ang Ginoo, dili para pasikat. So kung naay nagtan-aw di ang mga trabahante mo, na may tungod kay para ma-impress ang iyong amo. Kana bitaw nanarbaho mo nga lihok mo, nakita man akong amo, kung amo nga no, ayaw. Buhata na para sa Ginoo, dili para sa tao igsoon. No? Kay once makita sa Ginoo nga nga ni din akong anak gibuhat niya. Bisag naa siya amo apan kaniyang gibuhat niya para nako. So mao na igsoon nga paboran ta sa Ginoo i-promote pagkakalit sa imong amo. Kaya naman based on my experience igsoon, once makuha nimo ang pabor sa Ginoo, ang pabor sa tao automatically will follow. Again, di ba ni? Look at me. Once makuha nimo ang pabor sa Ginoo, ang pabor sa tao musunod sa makuha po nimo sa Ginoo na maguna. That is why I just want to encourage everyone who are watching this time, no? Aminaw mo. Buhata ang tanan para sa Ginoo. Tanan ninyong pagabuhaton, inyong mga kahago, inyong effort, inyong singot, unsa man inyong planos kinabuhi. Buhata na para maymaya ang Ginoo. Once imo nang buhaton igsoon, unsa gingon sa Ginoo sa iyang pulong sa Colossians, naay ganti. Nga gitagana or itagana or ihatag kaninyo. Tungod kay ang Ginoo man ang tinuod natong agalon ug atong gialagaran, dili ang tao. Amen. Mao na nagkanindot igsoon. That is why kani akong gibuhat karon ng uban moingon. Kanang ka pastor ko ana man na pangwarta. No? Sumagod nagbutang ba kog GCash diri sa caption. Amen. Sumagod nagbutang ba kog bank account sa caption? Never. Why?
because I do this. Okay? Naghimo ka ni nga live igsoon, naghimo kog mga reels, video para sa kemiyaan sa Ginoo. Para sa kaluwasan sa kadaghanan. Labaw sa tanan. Usa ni siya ka-expression sa akong love ni Lord. Tungod kay iya kong gitagaan og chance nga mabag-o from darkness to light, from drug addiction to Christ addiction, from tig-deliver og syabo to tig-deliver sa pulong sa Ginoo. Mao na nga akong kalipay igsoon, walay kabutangan. Mao na nga akong himo karon igsoon kana bitong ninggiya ko sa mga adik-adik, mga kriminal. Like this, sige kog share sa pulong sa Ginoo. Wa ko'y undang, di ko matagbaw. Di ko mapulaan igsoon, basta maayo lang lawas in Jesus name. Basta naalay bakanti, wa ko'y undang igsoon ngano man. Kay nahigugma ko sa Ginoo, ako ning gibuhat para sa Ginoo dili sa tao. Kay kung ako ba ning gibuhat para sa tao igsoon, ni undang nako kay daghan kay mubash nako. No, ako ana siya butbut sulpot ka. No? Sulpot lagi pero daghang mga kriminal nga ning duol sa Ginoo. Ang uban sige kingog sulpot wa gali na panalanginan bisan ilang silingan. No? Ana ba no? Mo na mga igsoon nga ang uban moingon bisag ingon ako nga mao na ka na si pastor, mao na kinsa may kaila mo ng Pastor James akuan man na no? Mao na ila. Pero deep in my heart God knows it. Kabalo si Lord og makita sa resulta. Ako na ning balik-balik igsoon. Dili sad ta maepektibo ani nga page. Dili sad ko maepektibo nga mahimong mugiya sa mga salbahis, sa mga adik-adik, sa mga palahubog, no? Sa mga drug lord, mga drug user, mga rapist, unsa may ubang mga banggiitang, mga maldito, barumbado. Dili ko effective nila mugiya kung ako ning gihimo para sa tao. Kung ako ning gihimo para sa kong kagalingon. Kung ako ning gihimo para ma-famous ko. Pero nahimo kong epektibo uban sa tabang sa Ginoo, uban sa iyang dihog nganuman. Kay nakakita si Lord sa motibo sa kong kasing-kasing. Nga akong motibo para ra gyud mahimaya siya. Amen. So ingon ang saad sa Ginoo mga igsoon niyang pulong, no? Do everything for the glory of God. And then sa Colossians, once imong buhaton ang tanan nga kinasing-kasing nga imos nga sama nga imong gibuhat para sa Ginoo, gantihan ka sa Ginoo. No? Naay reward igsoon nga ihatag sa Ginoo. No? In other words, naay blessing, naay favor, naay panalangin, naay grasya, naay milagro nga ipasinati sa Ginoo nimo. Kay ang tinuod siya man gyud ang atong agalon nga atong gialagaran, dili ang mga tao sa atong palibot. Yes, mawali ta, nagministry ta. In everything we do, nanrabaho ta, nang negosyo ta. Pero kung ato na siyang buhaton igsoon para madato ta, para in our own interest lang bitaw, ato na silang buhaton igsoon para masikat ta, mudako atong income, unya mudaghan tag tinigo, makapalitag sakyanan, makatukod tag balay. Dagan para way Ginoo ba, no? Way reward, way pabor. But once in everything we do, we're gonna do it for the glory of God, for the glory of the Lord, for the glory of the King of Kings. Then, naay reward. Naay pinasahi, mga igsoon, nga panalangin, nga ihatag sa Ginoo nato. Parehas ni, kasi may magtuo. Ako igsoon, dili man kwarta ang reward na ako igsoon. Although, na may, honestly, na may mga mabless po nga mo. Pastor, mo pugas ko, wa man tan ngayo, di man nakalikayan. Pero igsoon, kay bawa mo igsoon, nga para na ko ang pinakatamis nga reward. Nga usay ka nang makatog, bitaw ko na matulog ko pa doon ba, gabi magampo ko, makahilakos ka maayos sa Ginoo ngano man. Kay naay tao na bless sa wali nako. Naay kinabuhi na bag-o sa diyang giwalihan ako. No? Makakita ko sa mga piniriso nga nanghilak, malipay ko. Reward na siya. Kay ngano man, kay nga kong gibuhat, igsoon gihimo man ako para sa Ginoo. Ako man gihimo para mahimaya sa Ginoo. Pero kung ako pa tong gihimo igsoon, ang taning mga butanga, tanan nga mga wali nako. Kung ako pa ni siyang gihimo for content only, for the viewers, no. Palpak, no. Why impact? Impacto unta may tabo ani. Pero nganong ning saka nga tong followers? Pabor na sa Ginoo tungod kay ang akong gibuhat igsoon, himaya sa Ginoo, grasya sa Ginoo tanan. Gihimo nako para sa kamayaan sa Ginoo. Kay ngano man, mo nigingon sa pulong sa Ginoo. Kita nga mga Kristohanon, kita nga mga anak sa Dios, kita nga mga followers ni Jesus Christ. The Bible says according to Apostle Paul, ingon siya, no? Tanan ninyong buhaton. Either mag-inom mo, di mag-inom magpalahubog ka, mang-inom. Nga, waman gi specific diri nga palahubog, igsoon, nga maghubog-hubog, no? No? Wag ingon diri, kung sa inom, inom bag tubig, inom bag gatas, or mag-inom og soft drinks, or muinom og gamayng bino, okay raman na, kanang good wine, kami muinom man mi. Kanang 0% alcohol, pero
Dili po na mo tungabon ka ng gamay ra nya matuog na po mino daki man ang maghubog nya malikoy na, no? Ingon si Lord in everything you do. Okay, ang pulong sa Ginoo. Do everything, do all things, no? Do all for the glory of God, no? Mukaon ka, mo inom, no? Sa may mo eskwela ka, magtuon, mo simba ka or no, muwali ka, mag-ministry ka. Unsa may himuon mo everyday, unsay imong responsibility everyday, mao ni ibutang sa alimpatakan nato kasing-kasing ug una-una igsoon nga ako ning gibuhat. Ako ning gibuhat mga igsoon. Ako ning gibuhat para sa kay mayaan sa Ginoo, para ma-please si Lord, para mag-glorify si Lord. Dili para sa tao. Abi yung igsoon tagaan ta mo og ano? Nganong di ko ma-disappoint? Bisig daghan mo bash nako sa una pa lang, grabe ang mo bash nako. Pero the more sila the more ko nila gibash, the more ko gipataas ni Lord. Nya sila naghangad na himaya sa Ginoo lang. Praise God for that. Wa tay mahimo na kay mao man ang gihimo ni Lord. No? So, ako na bantayan igsoon nga sa una pa lang daghan jud kayo mubash nako, no? Ngano nahimo man ang pastor nga mao man ang adik kayo. Mao man ang mga adlaw dito sa kuan, di ba? Mubiyahe na mubiyahe nag-init og uwan, adik-adik kay na. Mao na nakabuntis sa anak ni kuan. Mao na yung mga feedback nako. Mao na nanumbag dito ay dahil gigukod niya, gukod dagan-dagan taw. Mga feedback na ko na igsoon di panghambog, ilado ko na, no? So daghang kay basher, daghang kayo ming labay nako, pero ako nabantayan based on my experience igsoon, once ang imong gibuhat naka sa ministry, you do everything for the glory of God. Dili ka ma-disappoint og tao. Ang tinuod mao ni. Once ang tanan nimong gibuhat, imong gibuhat para sa Ginoo, walay tao maka-disappoint or makadismaya nimo. Nganong usahay igsoon madismaya ta, madisappoint ta? Ngano man kay ang imong pagsalig na nasa tao. Di ba? Imong gibuhat ang mga butang igsoon para ma-impress ang mga tao, ma-impress imong amo, ma-impress imong uyab, ma-impress ang mga tao nga nagpalibot nimo. And once dili sila ma-impress, ma-disappoint ka. Ngano na disappoint man ka? Because you did it, you do this for just to please them, for the crowd. Pero kung imong buhaton na igsoon, kanang mga butanga, unsam na imong gibuhat igsoon, para sa kamayaan sa Ginoo, bisag ibo pa ka, ibas pa ka sa mga tao sa palibot, why effect nimo, why epekto? Like me. Daghan kay mga ningon-ningon. Ay mugtuon ng Pastor James kay kulto na, mao ni mo na, wa jud ko matandog. Wa jud ko muundang, wa ko mo atras ngano man. I know it, no? Ako ning gibuhat para sa Ginoo. Wa ko'y pakialam kung masuko sila nako og mabanggaan. Basta ang importante, di na ko mabanggaan ang Ginoo. Kani akong gibuhat tinuod ni, ang uban bitaw akong gigiton nga. Kung naamoy dudari ako sa mua. Di pangutan-an ni mga silingan namo. Ilado man ko dire, mayo nang sila mosulti, no? Mao na mga igsoon nga unsa ang nakanindot og nakaayo kung atong buhaton ang tanang butang para may maya ang Ginoo. Way tao makadisappoint nimo. If ever ang imong gibuhat, imong desisyon mapalpak, di sad ka mag-uol, di ka ma-disappoint nga naman. Kay ang imuha tong gibuhat kay kuan man to gibuhat nimo nga para sa kamayaan sa Ginoo. Napalpak man siya, pero malipayon ka. Kay siguro dili ka bubuton sa Ginoo, no? Napay mas the best. Basta Lord, kabaw ka ako ning gibuhat para nimo. Mao nang di ka basta-basta ma-disappoint sa mga panghitabo sa unahan or mga panghitabo sa imong kinabuhi. Kung ang imong gihimo gipangbuhat igsoon, kanang imong decision is for the glory of God. Amen. Parehan no? Naiganti. Yan, nindot pa dyan kaya aside from that igsoon, sa duha man gud ang maayong benepisyo. Ang maayong resulta or bunga or maayong panghitabo kung imong buhaton tanang butang para sa kamayaan sa Ginoo, dili ka basta-basta ma-disappoint. No? Dili ka basta-basta mangluod. No? Dili ka ma-disappoint sa mga butang, sa mga sitwasyon or mga tao. Why? Because you know nga katong imong desisyon, imong hunahuna para sa Ginoo ni. Palpak man siya pero ang Ginoo na plano. Kabantay ka, di ka basta-basta mangluod, ma-down. Mo na una ang mayong benepisyo once imong buhaton ang mga butang para sa kamayaan sa Ginoo. Ikaduha, once imong buhaton or atong buhaton ang mga butang, tanan natong pagbuhaton everyday. Unsa may responsibilidad na to? Ato nang buhaton para may maya ang Ginoo. Unsa gingon sa Colossians, ato ang reference, follow-up verse. Kung atong buhaton ang tanang butang nga kinasing-kasing, nga imo kining nga sama nga imo ning gihimo para sa Ginoo. Sige ingon dire. Naay okay? Nasayra ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo. Sunay ganti. Ano yung ingon?
naay ganti, okay, nga madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawan kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nato. Amen. Siya gyud ang tinuod nato nga agalon igsoon si Lord. Amen. Siya ang atong tinuod nga master. Siya ang tinuod nato nga boss, amo, manager. Amen. So kung imong buhaton or atong buhaton ang tanan igsoon para sa atong boss, na daw ganti nga nagpaabot. Malipay siya igsoon. No? Lahi ra ba ning Ginoo malipay na to? Kung si Lord malipay sa atong gibuhat, ihatag niya ang tinguha sa atong kasing-kasing. Kung si Lord igsoon mapataas, mahimaya sa atong mga gipangbuhat, kay ato man siyang giapil, no? Ato man siyang gi-glorify, gipataas igsoon din, ihatag niya ang tinguha sa atong kasing-kasing. Mao ni nakanindot. Pareha ni igsoon. Kaning page na to igsoon. Every day magpray ko, Lord, I pray nga musdaghan pa gyud ang followers, Lord God, because the more followers, Lord God, daghan pa gyud ang makadungog sa imong pulong, Ginoo, kay ang kalibutan ron grabe kadautan. Ang ingnan, Ginoo, Lord, ang kalibutan ron grabe na ang kadaghan sa mga dautan, yung level up. Di na masabot ang mga kadautan, mga katalagman. Lahi na kayo, Ginoo. So Lord, I need more followers. Aron daghan ang makadungog, daghan ang malamdagan, daghan ang magiyahan ug unsay angay nilang buhaton, daghan kay na-depress ron, Lord, daghang naghikog. Mao nang Lord, gusto kong more followers. Then gigrant ni Lord kay nga akong gibuhat tanan para mas kamiyaan niya igsoon. Amen. Mao nay nakanindot igsoon. Once we do everything for the glory of God, deny reward, nay pabor sa Ginoo yang ihatag nato. Pero kung atong gibuhat igsoon, ato-ato ra, para sa tao, para ma-impress ang tao, mo believe imong uyab, mo believe imong asawa, imong bana, mo believe imong amo nga tao ra. No, way pabor sa Ginoo. Pero once ang imong gibuhat igsoon para mo believe si Lord, ma-please si Lord, ma-glorify si Lord igsoon. Aside nga naay reward, makuha nimo ang pabor ni Lord, makuha sa nimo ang pabor sa tao. Matingalan ka kay daghang kay pabor. Matingalan ka ganay mga talagsaong panalangin grasya kay bulungang butang mag-abot-abot kanimo ngano man tungod kay nakakita si Lord nga kanang imong kahago imo nang gibuhat para sa Ginoo. Kanang imong gibuhat dia tanan imong gisentro ang Ginoo. Kanang tanan imong gibuhat kada adlaw pag eskwela, pag negosyo, pag trabaho, imong gisentro si Lord. Imo nang gibuhat para mahimaya ang Ginoo. Imo nang gibuhat aron makatabang kas bulaton sa Ginoo din. I-bless ka ni Lord. Naay reward igsoon. Naay ganti ni adtong mga nagbuhat nga iya ning gibuhat para sa kamayaan sa atong magbubuhat. Amen. Naay ganti nga atong madawat kung ang tanan natong gibuhat ato kanang gibuhat para maymaya atong magbubuhat. Na-rhyme siya pero tinuod na mga igsoon. Naay reward, naay ganti sa dihang ang tanan natong pagabuhaton ato kining pagabuhaton aron mahimaya atong amahang langit nun. Wow. Nya unsay ganti? Unsay ganti, pastor? Ang ganti ni Lord, once si Lord malipay nimo. Once si Lord mahimuot sa imong kinabuhi kay ang mga imong gipangbuhat para sa kamayaan sa Ginoo. Ang ganti simple lang. Unsa ang tinguha nimo sa imong kasing-kasing, di ba? Ihatag sa Ginoo. Delight yourself in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Amen. No? Once malipay si Lord, maymaya si Lord sa imuhang kinabuhi, ihatag niya ang tinguha niya sa imong kasing-kasing. That is why, this afternoon, I want to encourage everyone. Unsa man inyong buhaton, perminti. Unsa man inyong mga lihok, tanan inyong buhat, igsoon, buhata na para mahimaya ang Ginoo. Dili para mobilib ang tao na to. Musikat sa mga tao, musikat sa atong amo, atong boss. Buhata ang tanan para mahimaya si Lord. Kay once imo ng buhaton, igsoon, 101% panalanginan kas Ginoo. Paboran kas Ginoo. Nay pinasahi nga panalangin nga dili ka magtuo, Lord, tinuod, Lord, maori. Tinuod really? Nganuman gihatag na ni Lord nimo, gitagbo ni Lord imong panginahanglan nganuman. Kay ang imong kahago, ang imong gibuhat, imo kining gibuhat para sa kamayaan sa Ginoo. Pero nindota, no? Mahimaya pa si Lord nimo, dili pa ka ma-disappoint kay ang tao igsoon, mao ni timan once ang usa ka tao tanan niyang gibuhat pang Ginoo, dili na siya basta-basta ma-disappoint sa tao.
But kung ang atong gibuhat igsoon para ma-impress ang tao, para sa tao, ang tao kung di malipay nimo maguol ka. Why? Kay imo man gibuhat na para sa tao. Pero kung imo nang buhaton para sa Ginoo, bisan pag dili mao ang resulta, dili ka mangluo, dili ka madismaya, kay kato imo man tong gibuhat para sa Ginoo, dili man para sa tao igsoon, mao na nagkanindot igsoon. And again, promise ni Lord, once ang atong buhaton, atong na siyang buhaton para sa Ginoo, dili para sa tao, naay ganti, naay reward igsoon, naay talagsaon nga pabor, panalangin, unsa man imong tinguha. Amen? Unsa man imong desire igsoon, unsa man imong gipangandoy karon, dakong posibilidad nga i-grant na ni Lord. Once ang imong gibuhat sa tanan, imong gibuhat, imong gihimaya ang Ginoo, you do that, you do this, or imong buhaton ang tanang butang igsoon para ni Lord, para sa kimayaan sa Ginoo, no? Dili para sa tao, para sa imong amo, na ay pinasahi nga blessing gikan sa Ginoo. Amen. Kay nga naman, kay ang tinuod mao ni siya magud atong tinuod nga agalon. Siya nga tinuod natong master, atong amo nga atong gialagaran. Dili ang mga tao nga nagpalibot kanato. Amen. Ingana kanindot. So right now, igsoon again, kung gusto ta makasinati og talagsaong pabor sa Ginoo. Kung gusto nato masinati igsoon ang mga dagkong butang nga wala pa nato na sinati, mga pinasahi nga milagro, or let's say mga breakthrough financially, kaluwasan sa imong pamilya, kabag-uhan sa imong bana, kaluwasan sa imong anak, or kaluwasan baron sa imong ginikanan, promotion sa imong trabaho, kalambuan sa imong negosyo igsoon. Kung gusto ka nga imo nang masinati, simple ra ang Yahweh. Buhata ang tanan para mahimaya ang Ginoo. Unsa man imong buhaton kada adlaw, i-partner si Lord. Buhata para sa kamayaan sa Ginoo. Kung imo nang buhaton igsoon bisan di pa ka mangayo og balos, automatically ihatag ni Lord ang imuhang gipangandoy. Mangutana lang ko Sir Kinsa sa mga apostoles nga dunay hayahay nga kahimtang sa ilang kinabuhi, i-PM ko bra, di ko pwede madistract ko. Okay? Ato tiga tubagon dito, no? Di ko pwede diri kay kuan. Okay? Mana siya, no? No? So mauna igsoon. In everything we do it for the glory of God. Kay once ato nang buhaton, saan mo na sa Ginoo? Di ba? Saan mo na sa Ginoo igsoon na ay reward, na ay pinasahi nga blessing. But it doesn't mean nga hayahay kay basin pamikil ni ba nang nay nang wanda, no? Kanang nay nang utana da, no? So na Brad, tinudan na Brad. Okay? Now, it doesn't mean nga hayahay po ka kayo. Nasa'y mga problema kay di man ta pwede hayahay kayo, no? Posible nga ang ako ramang punto ni igsoon is naay mga pinasahi nga may tabo si mong kinabuhi pero dili na po pasabot pun nga hayahay po ka kayo kay kung hayahay kawa na ka magsubay sa sigpit nga dalan. Naalay imo ang mga gipangandoy gitinguha nga i-grant ni Lord. Once ang tanan nimong pagabuhaton, imo nang buhaton para mahimaya ang Ginoo. Like me. No? Pare na ko igsoon. Himaya lang sa Ginoo, di ba? Sa una bag-o ba ko ning response sa tawag ni Lord igsoon luoy kay way balay, way simbahan, way property, way mga sakyanan, watanan. Luoy as in luoy. Yaga-yagaan nami. Pero sa diyang akong gipakita sa Ginoo, Lord, way atrasay ni. Give up na ko ako ang pagkapulis. Give up na ko tanan akong pangandoy sa kinabuhi. Musunod ko nimo. Wala mi balay Ginoo, wala mi yuta, wala mi simbahan, nag-abang rami, gisaway mi. Kay mong balay takilid. Pero Lord, ako ning buhaton tanan para sa kimayaan nimo. Pila ka mga adlaw igsoon, tuig, bulan, naganam-anam. Ngano man, ang blessing ni Lord, ang reward automatically will follow once in everything we do it for the glory of God. Amen na? No? Una, nakapalit mi og property, tanan. Daghan makibulungan igsoon nga dili na nako matagsitagsa. Ngano man, kaya nga akong gibuhat, himaya sa Ginoo para man malipay si Lord. Pero kung akong gibuhat lang, nag-start na ko, di ko mo reach ani 12 years kapin. Actually, igsoon again, ang uban, kabalo naman aware na ni. Ako igsoon, more than 12 years na ko sa ministry. O kabalo ko, nga kung ang akong gibuhat igsoon, pang tao pa ni, di ko mo lahutay. Kaya nga naman,
Dagang mahigayon sa una nga gibato pagalimi, no? Nay mga higayon sa una igsoon nga magwali ko, igayagaan ko, hunungan ko sa mga barkada na kong adik-adik, singgitan ko ayaw mugtuon na kay nabuang na. Di ba? Ingnan ko luoy kay grabing hilak-hilak na ko igsoon. Pero akong ingnan si Lord, way atras sa ini para nimo. Kabalo ko nga gitawag ko nimo Lord. Imo kong gihawas sa kangit-ngit, grabing kaadik-adik na ko sa una. Apan gidaha ko nimo ani gibag-o ko nimo. So di na ko sayangon ang kabag-uhan ng kaygayunan nga imong gihatag kanako. Magpagamit ko nimo, no? So nagpadayon ko kamang igsoon, grabing kamang-kamang. Grabe nga kalisod jud. Pero igsoon akong nakita, the more nako gibuhat ang tanan para mahimaya ang Ginoo. Ang saad ni Lord sa iyang pulong sa Colossians 3:23-24 nga naay ganti nga gitagana, naay blessing, naay favor. Nakuha nako ang favor ni Lord ning sunod ang pabor sa tao, no? Manang sa karon igsoon diri sa tua sa lungsod namo. Murag na ilad pabor gyud, no? Diri sa ato ang gobyerno na adtoy mga pabor igsoon, duol ko nila. Duol ko sa mayor ani mga kapulisan, mga dagkong tao duol ko diri. So dili kayo ma-lockdown sa uban kay duol man ko maayo kog record nila. Suod sila nako, even our mayor igsoon. Diri sa moang lungsod magpa-pre-request nako, nagistorya mi ni aging adlaw. No something ana bitaw, ngano man nakuha nako ang pabor sa tao kay unas tanan nakuha nako ang pabor sa Ginoo. Nganong nakuha nako ang pabor sa Ginoo? Kay ang tanan nakong gibuhat nako para maymaya ang Ginoo. Mao na sikreto igsoon. Unsa may tinguha nato? Akong tinguha sa una makabalay, no? Tinguha nako sa una makatukod simbahan. Kaugalingong balay nga balay lang kasi payag Ginoo. Ginoo gamay lang nga payag Ginoo, okay na nako Ginoo. Naalang mi kapasilungan. Gitagaan mi igsoon. No? Okay na namo Ginoo nga basta kuan lang no. Gitagaan mi sa Ginoo okay ra man pod no, napoy tiles. Aircon pod. Ana ra no na pabor si Lord ngano man. Kay nalipay si Lord sa atong gibuhat kay kibaw siya kakita siya nga atong motibo atong intention for His glory. Dili para pasikat. Ang uban na yun pasikat ra mas pasikat kay nasuya di ay. Pero sama sa gingon igsoon, kung usa ka lagad sa Ginoo pasikat ra. Kung usa ka lagad sa Ginoo pangwarta ra, di na siya gamiton, habol na ang diway dihog na. Di na makadala og mga kriminal. Dili na epektibo ngano man di mo gamit ang Ginoo og tao nga ang iyang motibo kwarta. Dili mo gamit ang Ginoo kung kanang tawhanan nagpasikat ra. Apan kung makit-an sa Ginoo ang motibo na to para mahimaya siya, gamiton ta effectively for His glory. Daghang mga kalag madala na to stiilan sa Ginoo. Mabless, himahimo tang role model, mahimo tang good example sa mga tao sa tong palibot ngano man kay mahimaya man ang Ginoo na to. Again, ako mong pahinduman igsoon, nagingon si Apostle Paul, moinom man kamo, mukaon or bisag unsa ang tanan ninyong buhaton, buhata na para sa kahimayaan sa Ginoo. Ning paluap siya si Paul sa taga Colosas sa Colossians 3:23-24 ingon siya, bisan unsa inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo, dili alang sa mga tao, no? You did it, or do everything for the glory of God, not to impress the people or the crowd, para ma-please sila. Sa 24, dara ang promise, kay nasayra ninyo, nga gantihan kamo sa Ginoo na reward. Igsoon. Amen? Kung sa man nga reward, igsoon, gantihan kamo sa Ginoo, ug madawat ninyo ang gitagana niya. Kay sa Tinoo daw, siya man ang atong agalon, ug atong gialagaran. Amen? Mao ni nakanindot, igsoon. Amen. Tanawan ang ubang mga Kristohanon igsoon. Daghang mga Kristohanon karon nga wa gi-bless, wa gi-prosper. Daghang mga Kristohanon karon nga naglibog silang kinabuhi pero nagpagamit sa Ginoo. Nganong amay sakto kuno pero nila ba sige kuno sila og hatag og halad ikapulo, pitful sila pitful tanan pero ilang gibuhat para sa tao. No? Pasikat diri, pasikat didto. Dili man na mabunga ang si Lord kay nagtan-aw sa tong motibo atong intensyon. Daghang mga Kristohanon nga imong tan-awon nga mga buutan kayo nangalagad sa Ginoo, nagministry, pero wa may resulta, walay impact, walay bunga sa ilang ministry. No, ngano man na tungod kay si Lord nakakita nga yes tinuod sa mga mata lang na ninyo, nakita ninyo nga nagpagamit na ko na ning serbisyo na ko na buutan na, pero akong nakita ang ilang intention, ilang motibo, pasikat ra. Pakaron ingnon ra na.
Mao na nga way bunga. Apan igsuon kung makitaan sa Ginoo nga ning buhat ag maayo paras kay mayaan sa Ginoo. Makitaan sa Ginoo nga atong mga effort, atong mga singot, atong luha, atong kahago, ang atong kasing-kasing Lord para ninimo. Lord, this is for your glory alone. Dili kay magpasikat ko nila, ma-impress si pastor, akong mentor, akong leader, akong silingan, akong pares, gano'n. No, para ninimo. Once ingana ang imong motibo sa imong kasing-kasing, makita na sa Ginoo. Saan niya? Nay ganti. Gantihan ka sa Ginoo, igsoon. Ug unsay ganti? Unsang tinguha sa imong kasing-kasing. Either the salvation of your whole family, financial breakthrough, makabaton mo og property, balay baron, or unsa man anything. Unsa man imong gidesire nga maoy imong gitawag og promised land, igsoon sa imong kasing-kasing karon. Okay? I-grant na ni Lord. Once makita ni Lord, nga gibuhat nimo ang imong motibo, imong intention para mahimaya ang Ginoo, dili para ang tao ma-impress. Dito ko kita sa gahom sa Ginoo sa imong balay nga bisag payag pastor wala sus tinuod yun na sir. Okay. Atong bagyong Odette day mga igsoon. Kaning balay na mo diri. Ning balay na mo diri naman sa Luisa Church. Amo jung gipakita sa Ginoo nga Lord kaning property nga napalit na mo imuha ni ikaw tag-iya ni. So among padak-on ang imong simbahan. Ang balay alam po ang dako ni. Gamay among balay ri sa Luyo igsoon. Pero abi yung igsoon mao ni ang typhoon nga Odette dako kayo. Ingon sila basta kusog kay siya. Grabe. Daghan kay nga actually kani mga silingan na mo diri unahan wala na ni nga bahay, wala yung mga bahay. Kami na lay nagbarug. So dagat maning ubos amo kusog kayo. Nay mga lubi naglibot igsoon na ning balay na mo tanawang pabor. Di ba? Among balay bag-o pa Lord, bag-o pa nimong balay piti ni. Pero abi ni maigsoon ang lubi nga naa diri daghan naglibot no, mangga. Ning likay lang. Nay lubi nga pitin taasa, ning likay ra gyapon. Naa joy nagtungod igsoon nga natumba pero wa ming lahos nagana raw, ning bawo ra sa atop na mo. Wala ming lahos duha ka lubi nagtinandayay. Autulo man siguro to. Unya ang amua diring mga kuan igsoon, bintana dagko kay ning mga glass na mo diri piting dagkuan no, hapit ni ta sobra tungas dupa usa ka dupa ang uban dagko kay ang among sliding window. Tingamig soon nga dagko kayong mga daghan kay mga lubi, mga butong, mga labay, daghan kay kusog kay bagyo, super typhoon mo to. Kusog kayo, grabe. Kusog kay igsoon. Pero abi yung mga igsoon ang mga lubi makadungog jud mi nga grabe. Naaning igo sa mong balay. Pero abi yung mga igsoon sliding window na mo dagko kayo. Pero di jud siya mo igo sa window. Natingami mo tipas jud adto mo igos kahoy ning ubos. Grabe ang pabor sa Ginoo. So, mo na giingon ako nga favor ni Lord. Once makita ni Lord nga ang imong pagministry, pagwali, imong gibuhat igsoon, pagserbisyo sa gobyerno. Okay? Pero unsa may imong trabaho karon imo nang gibuhat para mahimaya ang Ginoo igsoon. Nay pabor. And speaking of favor, apil na ng protection. Amen. Apil na ng protection sa lain-laing trahedya or katalagman. Apil na ng mayong panglawas, favor na ni Lord. Apil na ng tagbuon sa Ginoo atong panginhanglan. Kanang imong utang nga dako kayo pangitaan nagpaagi sa Ginoo para masulbad. Kung ang imong gibuhat malipay, mahimaya si Lord igsoon. Kaya na igsoon pangitaan pamagi sa Ginoo. Gihimo gali niyang kalibutan dako kayo og langit, di ba? Ang tibok kalibutan gihimo sa Ginoo. Sa pulong lamang. Let there be light, di ba? Daghan kayo. Mutunga ang kayag, mutunga ang kangit-ngit nga tawgo gabi. Mutunga ang dagat, mutunga ang mga isda. Pulong ra imong utang na ba dili na makakapangitag paagi ang Ginoo as long as ang gibuhat nimo igsoon paminawa gingon ni Apostol Paul as long as ang imong gibuhat na nimo para mahimaya si Lord sigurado ang pabor di pa ka mangayo igsoon kay bawo na si Lord sa imong tinguha ug ako ning balik-balikan igsoon na i-reward ug unsa ang reward unsa ang ganti unsa imong tinguha unsa imong gi-desire karon imong family mong mga anak, mong trabaho, mong negosyo, i-grant na ni Lord. Once makita niya nga ang tanan ni mong gibuhat, you do it or you do all for the glory of God. Nganong nakasulti ko ani nga isog kayo tungod kay nasinati nako kinsa na gud mi. Sa una malabyan mi magtakilid among simbahan igsoon kay gilinog man natong kusog kay linog sa Bohol before that was 2013. So kayo mao na itinuon nga alagad sa Ginoo hiwi ang bay, way balay, way simbahan, way
Nag-abang ra, kapobre sa inyong Ginoo. Grabe. Down sakit kay igsoon. Pero nagpadayon ko pagbuhat og mga butang. Nag-ministry, tanan ako mga gipangbuhat para mahimaya ang Ginoo. Og wala magdugay dahil ganti. Ug mao na ni igsoon na natay simbahan diri nga dako-dako sa dunya. Grasya sa Ginoo pun naagyo ako nakita ang kamot sa Ginoo nga grabe ning provide. So giuna man nato ni gitiles na nato igsog naman ang pulpit. Nya sunod ang ubos na mo dako-dako siya kay murag ang estimate na mo 80,000. Gamay ra kay nas Ginoo dato ta Ginoo niya. Gikuha na namo ang katong poste nga murag silbi nagkababag bitaw para dili na mo ma-estimate ang mga tiles. Daghan igsog daghang kayo. Nya sa ministry mga bunga daghan pod no, mga adik-adik kriminal na dos tilan sige no nabag-o. Ako igsoon actually sa wa makaibaw no, daghang ning gawas sa prisuhan. Nag-message nako, "Pastor, salamat kayo. Kung wa ka mingsud sa prisuhan, pastor, wa na ko nailhi ang Ginoo. Pastor, na nako nagsimba dire." Ani nga simbahan unya. Nagtigom ko pastor kay mong bisita ko nimo, kay pasalamatan di ka personally, di ba? No, mao na yung mga pabor akong gingon igsoon kay nga naman, kay ang imong gibuhat para sa Ginoo. Pero kung kanatong gibuhat igsoon bisag gipaningot tag maayo. Bisag grabe atong plano, atong effort igsoon. Watay tug pahay, watay tug. Sayo mata way tug. Gibuhat nato para sa tao, para sa kagalingon nimo. Way pabor sa Ginoo. Apan kung imong gibuhat na nga gisentro ang Ginoo para malipay Ginoo para sa kaymayaan sa Ginoo. Nay pabor sa Ginoo. O nga nakanindot kung makuha nato ang pabor sa Ginoo. Mosunod po na makuha nato ang pabor sa tao. Amen. Again akong balikon kay nindot kay naigsoon. Once makuha nato ang pabor sa Ginoo, nganong unsaon pagkuha sa pabor sa Ginoo igsoon? Pastor, unsaon pagkuha ang pabor sa Ginoo? Makuha nato ang pabor sa Ginoo. Pinaagi sa pagbuhat og mga butang nga nahimaya ang Ginoo. What I mean is, in everything we do, ato ning buhaton para mahimaya sa Ginoo. Diha nato ma-attract ang favor ni Lord. Ug once makuha nato ang pabor ni Lord, ang pabor sa tao mosunod na. Amen. Ug napay ganti, napay reward nga ihatag ni Lord. Tungod kay ang tanan nimong gibuhat man nimo para mahimaya ang Ginoo. Nindot ang bunga. No? Nindot ang resulta. Ayun lang mo pagunahuna ang mamato, kay naagin ang mamato, mamunga ta, pero uno na nga nindot nga bunga. Tamis kayong resulta. Igsoon. Makatagamtam ta, makasinati, tag pinasahi, talagsaon nga panalangin sa Ginoo. Nga naman, reward na, ganti na. Kaya nga atong gibuhat, ato kanang gibuhat sa kinasingkasing, ato kanang gibuhat, aron mahimaya ang Ginoo. Dili para magpasikat sa mga tao. Daghan karon mga igsoon maghatag og hinabang. Hala, grabe kayo mutabang. Grabe ang maayong binaton pero nganong walay kalambuan, walay pag-asinso. Kay ilang gibuhat para sa tao. Kay ilang gibuhat para mulansa diri ay kay eleksyon. Or ilang gibuhat kay buhon mo file para eleksyon. Way pabor nas Ginoo mga undoy, inday. Apan kung ang tanan nimong gibuhat nimo para mahimaya ang Ginoo. Automatic ang pabor sa Ginoo. Amen. Munaog kanimo. Kay imo manggibuhat ang tanan para mahimaya ang kaytas-an. So angayan lang kang panalanginan, angayan lang kang paboran, angayan lang ka og angayan lang kang hatagan sa pabor o ganti sa tong langitnong Amahan. Again, igsoon before ta magpray, painumduman ta mo. Unsa man atong responsibility everyday, unsa man atong buhaton matag adlaw, unsa man atong trabaho, negosyo, unsa man tag pag-eskwela tanan, basta in everything we do every day, do it for the glory of God. And then after that, nay reward. Ug unsang reward gani? Unsang tinguha nimo? Unsa imong tinguha? I-grant na ni Lord. Once si Lord malipay sa imong kinabuhi. Let's pray. Father God, thank you so much for your word this afternoon. Salamat sa imong mensahe, Ginoo. Imo ming gipainumduman, Lord God, nga dapat kami ingon nga imong mga anak. Kami ingon nga mga nisunod nimo, Lord God. Tanan namong pagabuhaton, malipay jud ka, mahimaya ka, Ginoo. Dili para magpasikat sa tao, Lord God. So Lord, tabangi mi
I pray to all of the viewers right now around the world, Lord God, kutob sa makakita ni makadungog. I pray, Lord God, nga sa tanan namong pagabuhaton namong mga kahago, Ginoo, amo nang buhaton kay among gi-offer nimo. Amo nang buhaton, Ginoo, aron mahimaya ka. Kay once mahimaya ka namo, imong i-grant, Ginoo. Imong ihatag ang tingwa sa among kasing-kasing. Once mahimaya ka namo, Lord God, once mag-glorify ka sa among pagabuhaton, Ginoo, ipataas ka namo, pasidunggan ka namo, na ay ganti nga mong masinati gikan kanimo. Lord, salamat sa imong mensahe. Again, Lord God, I pray nga kaning mensahe nga mong nadungog karon nga gikan kanimo, Ginoo. Mao ni makahatag na mong motivation nga in everything we do, we're gonna do it. Do this, do that for your glory alone, Lord God. Dili para pasikat, dili para sa among kagalingon, apan buhato na mo ang tanan para sa imuhang kaymayaan. Kay maunay Yahweh di ay nga mong masinati ang pinasahi nga ganti gikan kanimo. Lord, tabangi lang mi. Kay usahay ra ba na ay mga lisod pod, usahay ginumalipat mi kay tao ra mi. Usahay wa mi kabantay nagpasikat na day mi. But Lord, let it be. If ever Ginoo na ay mga garbo nga mo kalit lang og lihok sa mong kasing-kasing nga dili na pang Ginoo mo, pang tao na lang, i-correct me, Ginoo. Let your Holy Spirit mo konbiktar na mo para sigurado nga tanan namong pagabuhaton para gyud mahimaya ka, Ginoo. Kay naa diha ang blessing, naa diha ang pabor, naa diha ang protection, naa diha ang milagro nga gikan kanimo. Salamat kay Ginoo. Again, i-bless tanang nagtanaw karon, Lord. Again and again, I pray that in everything we do, we're gonna do it for your glory alone, Lord God. Painumdumi mi anang mensahiya, Ginoo. Kay maunay Yahweh, aron among masinati ang imuhang pabor, imong reward, Ginoo. And right now, Lord, I pray to all of the viewers, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, mga seaman, mga OFW, naka-permanent resident, tanan nga makakita ani Ginoo. Tanan nga nakalantaw makakita ani nga mensahe, makadungog ani. Lord, ikaw, wa ko kakita nila, apan ikaw nakakita ka. Makakita usab ka sa umaabot nga mutanaw ani o mag-replay. Lord God, I pray, unsa man ilang problema. Unsa man ilang gipasan karon, gidaladala, Ginoo. Unsa man ilang giatubang karon nga nag-struggle sila, Ginoo. Tabangi sila, Ginoo. Tagaig kasulbaran, tagaig solusyon, Ginoo. Uban ni sila, Ginoo. Tagbuhay lang panginahanglan, tagaig kaayuhan sa balatian. Either sa physical and emotional, tagaig kalinaw ilang una-una. Tagaig kagawasan gikan sa mga makadaot nga bisyo, Ginoo. I declare deliverance in Jesus' name. Tagaig, Ginoo, tanan nilang gipanginahanglan, financial breakthrough. Unsa man ang milagro nga ilang pinakaniid karon, Lord God, milagrohi, Ginoo, mamuhat ka. Among gi-claim imong saad sa Jeremias 33:3 nga kung musangpit minimo, Ginoo, mutubag ka kanamo. Dili lang mutubag kay ihatag ang ginagmay, mantinilra, apaningingon ka mutubag ka kanamo ug magpakita og mga dagko kay bulungang butang, mga milagro, Ginoo, nga wa pa namo na sinati. So Lord, amo nang gipasalamatan daan, Ginoo. Salamat, Ginoo. Sigon sa among gitinguha karon, Ginoo, sa mga viewers, Lord God. I pray imong i-grant, Lord God, in Jesus' name. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. So Lord God, this time magpaabot kami. Among angkunon ang dakong kadaugan, milagro, financial breakthrough, kaayuhan, kagawasan, kaluwasan sa tibok pamilya, kalambuan, kasulbaran sa among problema, tanan-tanan, Ginoo. Amo kining giangkon daan, Ginoo. Amo kining gipangayo, gipasalamatan, pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, nga mao imong bugtong agalon, personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Mabungahong kapunon, mga igsoon. Grabing init lang, no? Lahi. Kabantay ka? That's all for this afternoon, mga igsoon. Salamat sa inyong pagkiguban kanako sa kanginan. No? Salamat kay mga igsoon. See you again next time. Maybe later tonight, makalugar ko. No? Basta makahigayon kay igsoon, itugot sa Ginoo, mag-live ka para sa kamayaan sa Ginoo. Amen? So ako nagampo kanunay nga ang iyang grasya, iyang pabor, iyang protection, mag-auban kaninyo. No? Salamat kayo, no? Mga viewers, followers, subscribers, na uban star senders, thank you kayo. Before na ako ni siya igsoon, ay una sa tanano, akong gibalik tanang dungog himaya sa tong buhi nga Dios, ako siyang gipasidunggan, no? Before na ako ni igsoon, I just want to remind everyone nga
i-invite inyong mga friends to follow our page para ma-bless po sila. Unya, thank you mga tanan, subscribers, followers, viewers, starsetters, tanan. Salamat sa inyong kanunay pakig-uban kanato sa tong live, pagtanaw, pagpaabot, no? Panalanginan tas Ginoo tanan igsoon. I pray and I declare ang protection ni Lord, pabor, panalangin, mayong panglawas, tanang buhat sa inyong kamot, yung mga lakang giyahan o panalanginan sa Ginoo. Ug sa tanan nga nasa lain-lain kanasuran, usab, ug sa tanan nga medyo ang uban ron gabi na siguro or bag-o pa nagbuntag, praying ang favor usab ni Lord mag-uban ninyo. Yang proteksyon, ang iyahang gahom mag-uban kaninyo sa tanan ninyong pagabuhaton. Amen? So again mga igsoon, ampo nya amping kanunay. See you again next time. To God be all the glory. God bless. God bless.